Hello mga kuyagoy, for today's video mga kuyagoy, maadto na ba sa poblasyon Compostela mga kuyagoy. Bago ta magsugod mga kuyagoy, shout out sa nato atong mga followers diha nga nag-comment previous video to mga kuyagoy no, labi na ni Shane Salva sa Maragusan, Junlin No Franco, Rich Miasco, Maricel Balagulan, Lance Cabaltira, Linsky Upong ug kang Dexter Damlario. Salamat sa inyong pag-comment ug pag-share mga kuyagoy. Di na ta maglangay mga kuyagoy, wa na tay intro tirada diretso mga kuyagoy. O karon mga kuyagoy, padulong na kita sa poblasyon Compostela pero ayaw katingala nga kusog ra kayo tong dagan mga kuyagoy, gituyo na arong dali ta mahuman ug dili ta maapsan sa atong mga kauban pagkalable mga kuyagoy. Mao lagi ni mga kuyagoy, padulong na ta sa Compostela pero nag-amping ta kay daghan pud baya og mga motorista og nagabiyahe nining dalana. Mao to nga bakante ang dalan, medyo na-overtake ta pag abot sa unahan mga kuyagoy, nakakita ta og bikers nga perting kusuga musikad mga kuyagoy, tuaraw tanawa na mo to mga kuyagoy, lahos ta sa tong mga tirada diri kay padulong na gid ta sa atong pag-adtuan. Now shout out lang ko sa tanan nga atong masugatan, ilabi na gyud siguro diha sa atong mga followers. Pero wala lang ko nila nailhan og wa pud ta mo nailhan, pero salamat gihapon ko kay nagsubaybay mo sa akong mga tirada nga mga video-video nga inato ra gud kaayo. Og mao to mga kuyagoy, mao na ni ang timailhan nga nagkaduol na gid ta sa poblasyon Compostela kay naabot na ta sa tulay nga daan mga kuyagoy di ara pero medyo maginahinay ta mga kuyagoy kay murag taabo biya diri ron sa Compostela mga kuyagoy. Pak tanawa na tanawa napay ni tabok naguyod og banyera, pero shout out lang ko si Muha Idol pagkalabli mga kuyagoy man medyo amping kita mga kuyagoy dara nasundan pag ako mga kuyagoy, murag familiar jud kayo kaya kuha gining uyuan ako nasundan mo kuyagoy, wa gini tuyuan mo kuyagoy nga nagsunod mi. Shout out din ako diha kung uyuan nga nangbiyahe karon diha sa Compostela na raw na nagsunod lang ko siya kuyagoy kay ipit jud kay ang dalan kay tabo maron diri sa mong lugar mga kuyagoy. Hapit na kita mga kuyagoy, kinahanglan gid ta diri sa poblasyon sentro mga kuyagoy. Shout out sa tanan diha ang taga poblasyon mga kuyagoy. Oops, naara ni abot na puning dakong kabaw mga kuyagoy. Pagkadako gud mga kuyagoy man ang hinahinay ra gid maayo ni mga kuyagoy kay lisod na kaayo basig ilahat ang masangitan wa ra batay ibayad sila pak murag duol na gid ta mga kuyagoy kay naa na gid ang timailhan. Mao to mo signal tas wala mga kuyagoy, likuan nato dihag pina 120 pak largo ta diri pak murag duol na lang jud kaayo ta pak atong parkingan diri pak medyo ipit man atong atrasan gamay diri pak ipit gyapon abantihan. Okay na kayo mga kuyagoy, mao to naabot na sa tong destinasyon og di ba sa madugay mosulod na dayon ta. Mao to finally mga kuyagoy, naabot na kita videohan sa nato ni diri atong mga amiga mo nang diri ko ganahan mo palit mga kuyagoy kay perti gid nila ka friendly og perti gid nila ka maayo diri mo entertain sa imuha. Og karon mga kuyagoy, gisugat tayong ko ni Madam diri nga isa sa pinakagwapa og pinakabuutan nga tindira sa establishmento sa Compostela, pwede na nato sila i-mention kung asa dapita. Og i-appeal po nato niya kung amiga mga kuyagoy kay di daw siya mosugot nga mahumaning video nga di siya makita sa tong vlog karong adlaw. Og mao to mga kuyagoy, pila ray dagan sa istorya kay kuyugan na ta sa likod kay i-release na ang atong materyales nga gipalit nga gisugo ustong amo mga kuyagoy. Nagpalit tag scene para sa balay sa kung manghuday mga kuyagoy. O to nga dara ginahinaya na pug karga sa mga amigo din his likod pati mga kusga ng mga kuyagoy, pero pag amping umigo kay hait ra ba ng scene kayo basig madiskrasya ta. O to nga plastar na nila mga kuyagoy, mapasalamaton mo ko diri kay okay kay mga trabahante diri o to ay lang gibira gialsa, pero wadi naman yun magdugay mo kuyagoy. Human na magitong video din lang tataman kuyagoy. Daghang ngayong salamat sa pagtan-aw sa video. Sunod na pod abangin ninyo atong mga tirada sa matag adlaw mga kuyagoy kung unsa ang ginabuhat pagkalabli ninyong tanan mga kuyagoy.